Maayong udto, brothers, sisters, viewers. Karong udto ha, magapisgot na sadta sa pulong sa Dios. Dili nato ipaulahi ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi tungod kay mao kini ang lamparahan sa atong kinabuhi. Maisip nato nga sumbanan kini sa atong pagpangalagad diha kaniya. Magahisgot ta diri sa Mateo City 3C. Ang gihisgutan diha ang pultahan masigpit ug pultahan nga luag. Ang pultahan na masigpit mao'y pultahan nga paingon sa dalan sa kadaugan. Ang pultahan nga hawag mao kini ang pultahan na paingon sa kapildihan. Praise the Lord, mga kaigsuonan, viewers, sisters, followers. Nagpahinumdum na usab ang pulong sa Dios kanato karon. Nga ato hinuktokan na natong kinabuhi kung asa kita nga dalan nagasubay karon sa atong matag usa ka kinabuhi. Praise God. Kining dalan nga luag mao kini ang dalan na paingon sa kapildihan. Praise God, nganong makaingon man sa kapildihan, nganong ingon man na luag tungod kay walay pugong niini nga dalan. Naatanan sa kalibutan, naatanan ang bisyo. Mao nga dili kini sigpit, dili kini ingon nga daghan ang mga bawal. Praise God, kining luag, kining sigpit makaigsuonan mao kini ang daghay bawal na dalan tungod kay paingon kini sa kadaugan. Salamat. Ako na tuo nga kining mga pulunga na inyong makutlo diha sa iyong matag usa ka ugalingon. Thank you for watching and God bless you all.